3.4 million nga water system project sa kagamhanang probinsyal, gitukod dito sa Barangay South Mapang, lungsod sa Rizal. Duwato nato si Lorevi Kabilin alang sa dugang detalye. Kini mao ang ikapito nga proyekto nga gibubo sa kagamhanang probinsyal dinhi sa Barangay South Mapang, lungsod sa Rizal. Karong adlaw, nagkahiusa ang tanang opisyales sa barangay aron sa pagsaksi sa pagpabuswak sa uneng higayon nining water system project sa kagamhanang probinsyal. Balor 3,443,000 nga water system project ang gitukod nga kaayuhan sa kagamhanang probinsyal alang sa kapin kun kulang 260 ka pamilya dito sa Barangay South Mapang, lungsod sa Rizal. Hiniusang gipabati sa tibuok pwersa sa konseho sa Barangay South Mapang ang ilang kalipay o pagpasalamat sa maong proyekto kaniadtong Hunyo 9 ning tuiga atul sa pagpabuswak sa unang higayon sa maong water system project. Adunay gikusgon nga 18 to 20 liters per second ang tubod ni ini gikan sa gilawmon nga 200 feet nga gibuho sa PEO-waterworks team pinaagi sa water drilling rig machine sa probinsya. May kapasidad nga 38,000 liters ang tukuron nga elevated water tank niini ug lakip usab sa proyekto ang pagbutang og perimeter fence niini og chlorinator house. Matud ni Kapitan Jose Salak nga kini dakong tabang unya sa tagsatag sa kapamilya sa ilang barangay. Gibutyag sab niya nga makabenepisyo pon niini ang mga mag-uuma sa enhanced gasang bahandianon sa umahan o igbo sa Barangay South Mapang alang sa patubig nga gikinahanglan sa ilang pagpananom. Ako kayo na mga kalipay. So akong among nabati ang kalipay sa ako ang katawan nga ang tubig nga dugay na namo nga gihandom. Ug kini dako kayo nga tabang sa among tagsa-tagsa ka pamilya. Ug kani nga tubig dako ila kini gipaabot nga ma-realize o mapatuman para nga ang proyekto sa igbo, ang project sa igbo kini ma maayo ang makita, maayo ang madapatan. Gakay ang tubig usa sa gikinahanglan sa pagpananom. So, salamat kayo. Gipamahayag ni Kapitan Salak nga walay hunong ang pagsuporta ni Governor Berto sa Barangay South Mapang, gani ikapito nga proyekto na kini nga gibubo sa kagamhanang probinsyal sa ilang barangay. Lakip sa na-implementar ng mga proyekto sa probinsya sa Barangay South Mapang ang box culvert nga ni kantidad og 500,000 pesos, 1 kilometer barangay road concreting nga ni balor og 4.5 million pesos, balor 3 million nga covered court, 600,000 pesos nga outdoor stage, 700,000 nga multipurpose hall, og 200 meters barangay road concreting nga ni kantidad og 800,000 pesos. Salamat kayo, Gog, sa imong walay humong na pagtabang sa among barangay. Ikapito na ni siya nga project na inyong gihatag. Ang una, box culvert worth of 500,000. Ang ikaduha, barangay road, 1 kilometer worth of 4.5 million. Ang ikatulo, ang covered court, kantidad of 3 million. Ang ika, ang sunod, ang outdoor stage, kantidad of 600,000. Gasunod ang multipurpose hall sa Mapang 2, kantidad og 700,000. Gasunod ang 200 meters barangay road, kantidad og 800,000. Og ang South Mapang going to provincial road paingon sa barangay Sipang, the kantidad kini og 50 million. So kinintanan, nahimo, naitabo, kini tungod sa tabang sa atong gobernador din sa atong probinsya sa Zamboanga del Norte. So, salamat kayo, Gob, o dili namo kini, dili namo mapagawas o unsa kadako among gibati. O, lami kayong isinggit, laming i-lukso sa kalipay. So, salamat kayo, salamat. Daghan sa kayo, salamat, Gob! Gikan dinhi sa Barangay South Mapang, Rizal, Lorevi Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning atong probinsya, please like and follow our Facebook page, Provincial Information Center Zamboanga del Norte.
Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron mahibawaan namo ang inyong reaksyon ug opinyon. Kini si Shariza Haralves sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.